Ah, ako rin si Lola Tikla ni mo, no? Manawag ko karon sa nangautangan, ha? Okay? Time 1, time 2. Hello? Hello? Oh, Nga ba ang mama mo? kinsa ni? Kinsa man ka ni? Hello? Hello? Kinsa ka ni? Kuan? Ito o ni... Igsuan? Oh, Kinsa man ang pangalan? ha? Kinsa man ang pangalan? Ha? Oh, kinsa dahil ni? Nangita ako kaniya kay ang isda ba? Hello? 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 Pinay mo tigog. Isda sa usa? Na ako'y di padala ng isda. Ahagi ka? Kaya sa Osamis. Kinsa man dahil ni? Kinsa man dahil ka? Si Lola Tikla ka ni. Ha? Lola Tikla. Eh, pilido. Sa banda. Basic wrong number siguro ni. Dili. Dili na rong. Kinsa man dahil mong kuan? Ipangita nga kuan. Si Lulit. Ha? Wala may lulit diri nagpuyo. Mo ang kanigat ang number na madaot ng isda. Ang bato may lulit diri. Na. Tabangin na lang ako, Bill. 5 taon nakabaroan niya akong telepono. Wala Wrong dahil... number siguro ni oy. Ha? Wrong number siguro dili ni mao. No. Dili mao mong itawagan. Mao kanang gihatag sa ako ang bada na ba naugol ako kay ang isda mabako. Dili ni mao. Na? Butang ya? Butang ya. Hello, Maring. Hello? Hello, Maring. Maring? Sa Maring? Pinay mo tingog. Okay sa ni paligo? Tikla ni Maring. Kita na tikla. Sa Osamis ba? Ay, sa usapin? Oo. Oo naman. Training. Ha? Training man ko. Ako training. Kumusta? Ay, magkaroon na yun. Nani may number sa imo? Gihatag kini sa ako ang katong apo ko. Gilakaw po siya. Oo ba? Oo. Maghadal ano akong isda na gilakaw na nun akong apo. Ang isda ko sa sakinan. Oo ba? Sa usapin? Oo. Tambad na good. Uy, Layo na ba kayo ni Abulan? kamo na ikapuyo karon. Yan naman yung pinauro. Ano na dapit? Layo na kaayo sa gayan. Jesus. Sa naman din kayo, ginagano. Ganula pa ba kaog ka ng madyong karon Maring? Ha? Gano? Wala. Madyong? Oo. Wala. Hindi mo nga ng madyong may baro. Kami ko ba? Oo. Nga. Kanang Maring. Nga. Di na ako dogayon. Kaya layo mo dahil ka na inyong balay di ay. Yung ba, isa ko Ang ba, isda. wadi ko ganito ba yan? Sige Maring ka na. Magkita ra tingali ta diha kung mako na kung apo ka di na mo ako katarong og lakaw og kali na ko ka dumdum kay tiguang nga biya kita Maring. Ha? Ang isda. Si Luloy. Oh, Maring, dili na ako tugayon Maring kay ihong kay ko. Oo, sige.
Sige ha. Salamat kayo. Sige ha. Sige. Sige. Bye-bye. Sige, bye-bye. Ang sayangan. Yawa, gitong tayo. Para sa kanya.